nag-operate ang Antique Molecular Laboratory nga ginkakantahan pag nitipanuhan ni Mr. Eric Otayde. Ha? Mga kabiyanan, ang pag-operate, it's a good news sa mga Antiqueños. Bangad nga hindi kita banwa dara ka nga atin yung mga results. Agad ipa-confirm sa syudad kang Iloilo. No? Kahit kung temprano para dya banwa na nag-operate, daad ang mga problema kauna nga natabo. Parehas kang iba ginpalubong nga wala mamani, wala ma-confirm kung ano gid ang matuod sa likod kang anda kamatayon. Nga iba ginpalubong lang pero actually gipresume nga positive but may mga cases nga negative gali. So ay raad to natabo. Gani ang kuonanda nasanay man tabiran sa nga late is better than never. No? Di okay man naman rano. Late is better than never. Wala pa man matapos ang pandemya. May gani kaya wala pa matapos pandemya kundi may dapat tapapuslan sa laboratory kung natapos ang pandemya kundi pwede taman mahambal nga natapos lang ang pandemya to ang tung purpose nga pagpatindag kang molecular laboratory sa Antique, natapos ang pandemya, ura gyapon pusle. No? At dyan talaga na banwa sa listorya, tabla nga, late is better than never. No? Kahit papano, although nga, raka banwa ka ito nagreklamo, baka dura pa man matapos ang problema sa pandemya nga dyan, sa COVID nga dyan, mga kabiyanan, diyan na may mapuslan pa man. No? Wala tapakmaan kun tinuig pa yaman wa ang ilawid kanyang pandemya kaya ang vaccination program ng ating gobyerno wa ay pamag ano-ano. Sa piyak nga bahin mga pinalangga nga tagpramati. Istoryahan taman karon sa pagpagalagad ta. No? Ang diyang paglupok kang vintage bomb sa balay ni Mr. Eric Otayde. Ha? Mga kabiyanan, sinuya iron ang magtimbang ng kampo. Nga kuno gusto i-bloated kang kampo ni Eric Otayde ang sitwasyon. Kag ihaan sa kay Gobernador Rodora Cadiao. Mga critical si Mr. Eric Otayde sa provincial government, bangad si Eric Otayde, ang former SP, former SB kang si Balam, former PIO, kag former provincial administrator, very vocal sa paghambal ka mga misses in governance sa provincial government. Now, ano ginang istoryar kaya? Paglupok sa balay ni Mr. Eric Otayde. Kag hindi mo man mahambal na banwa nga lupok kag triangulo kag lupok kang pusel, mamanaan mo man ang lupok kag triangulo kag lupok kag pusel. Ha? Is something explosives ang naglupok. Either IED, either granada or kaurihin dyan at tukiban nga vintage bomb. Paglupok pa lang makabiyanan ka to, wala gani, pira lang kami no to.
nag-post si Mr. Untoy Pasiti, ang anchorman kang Hot FM sa Hamtik Antique, nga ang natabo, mga kabiyanan, is ambush me. No? Magkoon tanga ambush me, nga may tao nga naghimo kang aksyon, pero ang aksyon na ginihimo na, no, self-destruction, or kung ang result man hindi naman paghimuon nga self-destruction gid, to make a scenario nga ipakita nga ginbombahan kang iba, pero actually na nagbomba, nagpalupok. Hay bangad may mga rason nga gusto bihana si iba, kapin pa ko may kontra, pwede ta dyan ihana kay mo dyan. Ang ginpagawa ni Pasiti, ambush me. Okay. Meaning si Mr. Eric Otaydi nagpalupok or may kinsugo. Oh. At the time tanaraman, sa side ni Mr. Eric Otaydi, bangad nga may element of surprise ay tana mismo ura tinalits. Kinulbaan man to banwa mo, nagsaraka, guro kulba sa ulo na. Ay ti ura man tanak maan banwa ka puno punta istorya. Why gani banwa ka to time? Nagpagwa agad ka statement. Si Mr. Eric Otaydi bisan mag-post. Ang hambal na lang to sa post na nga mayad kay safe ang akon panimalay ako kag mga tao sa sunod kang compound. Meaning, kung mag-amura reaksyon ng tao, why kita not knowledge about sa paglupo? Ang una masunod sa pinsar mo nga, ura may knowledge about sa paglupo, may nagpilak kagar na daw na, man ani Mr. Eric Otaydi, may lunabang din ang haponaw. Ha? Ura agi kuro magsunod sa pinsar, bisan 1% ni Mr. Eric Otaydi, nga may ginlubang guro nga ang hapon dyan nga vintage bomb. Okay, balik ta to sa sitwasyon. Nag-post si Mr. Untoy Pasiti, lagi-lagi ka to nga ambush me. Ang pamangkot gani banwa, ano ang ginbasihan nga ambush me? Dasig ba? Halata banwa nga tamaan ka defensive. Kaya siguro kung hambal naman to, tana na kamaan andat nga tamaan ka defensive ang naglupok lang na daw rap lang buhay ginpagwa dayon sa Facebook nga ambush me. Defensive ka for what? Hayang naman ang talabanwa si Mr. Eric Otaydi very critical sa kay gobernador tana ga-comment sa mga misis ni Gub sa provincial government mo. Di ko magamuto banwa ang post ni Mr. Untoy Pasiti. What does it mean? Indirect way of saying nga kung andat gin post na to taman ka defensive nga ambush mi ang ginambal na. Tanda mismo nag-entertain nga si gobernador ang pwedihanan. Di ba? Ha? Hayandat mambalti mo nga ambush me, hay wala ka man. Sa side naman ni Eric Otaydi, may mga pag-entertain para kanai nga kung ano. Ay ti ura man tanak kamaan banwa kang ura man tanat ti diya may ginlubong tana dyan. Kag ura man ganit tanat kamaan nga may vintage bomb dyan. Naman anaraw. Ay kung man andar banwa may vintage bomb dyan, kag anytime pwede maglupok lahat kinali na rin to sa mga eksperto kag ipalokpon agad nga sorry hindi rin maglupok dyan kag magsamad kananda, di ba? Ang pinsan ni Eric Otaydi ngati maybe he's entertaining for an idea nga man nagpilak kag rektoron nagtubo-tubo ang opinion kay ba ay tiura man ti ang uli ko si Eric Otaydi ang
Pinaktayog mga balon, may nagpilak yan dahi. Ay ura matakan gapot kay bumba, ura matakmaan may bumbang hapon yan. May nagpilak. Direktoro na kumpisa, ay ang naman ang nakamantikin nyo, nga bukal si Mr. Eric Otay, di agad sa administrasyon. Nga kung may nagrupo ka bomba, may bigin pilak ang kontrana. Karon ang natabo, ay bangad natukiban sa investigasyon, nga vintage bomb ang naglupok, mga kamyanan, ginabasol ta na karon ni Untoy pa City si Eric Otaydi na napaso kamo ay ginahanaan nyo si Gob. At the time waay si Mr. Eric Otaydi nagpagawa statement, gina-entertain na lang tiura man problema ran ang ideya nga posible may nagpilak bangad dura man tana kamaan nga may bomba dyan. Kagwara man tana, much more wala na kamaan, kagwara git tana man, kung may personal conviction tana, nga wala man tana nagbutang bomba dyan agad, iself-destruct ang mga tao sa balay na, kag magpagawa kang lain na senaryo. Sino una nag-post? Nga ambos mi, De Blasio Untoy pa City? Ha? By doing that, nga ikaw una nagkuon nga ambos mi, urap lang buhay na tabo ang paglupok sa balay Eric Otaydi, nag-post lagi sa social media nga ambos mi mo. Ha? Ikaw tana ang napaso. Why? Because you are entertaining an idea nga i-divert ang senaryo by saying nga ambos mi, hay, manaan mo nga kon may nagpilak ang mahanan si Gob. Sino nag-entertain nga si Gob na ang hanan? Kag posibleng hanan? Ikaw. Karon ba sulmot na si Eric Otaydi? Ay nagawa ito nga vintage bag ang nagpo. Ha? Oh. Sino karon na paso? Ang pamangkot. Ha? Padalmanta sino na paso? Bagkon si Eric. Si Eric at the time, wala nagpagawa ka statement. And in fact, gintawgan tayo, hindi ta na magpagawa ka statement, ay paimbestigaran na anay. Nakita nyo sa post ni Mr. Eric Otaydi, nga nagpagawa ta na kang statement. Ang ginpagawa na lang, nga nagpasalamat, ta na banwawa, ay tinalita na yung naglupok. Ang number one, katulad sulod sa pinsar na nga may nagpilak, kasulod man na, pero urat na nagbungat. Gina-entertain naman na banwang ideya, nga may nagpilak, etik, bahol nga lupok mong explosive ang naglupok. Something granada, something IED, tikaro nagawa nga vintage bomb. Gina-entertain naman na tuod banwang ideya, nga may nagpilak. Andot nga pwede naman entertain na rin ang ideya nga may nagpilak. Bagad nga si Eric Otaydi may knowledge nga ura man tana nagbutang yan. Agad isip distract ang kagulingon na. Kagwara man actually si Eric Otaydi, it knowledge after all nga may bombas dalo mo na may mata. Libat to si Eric Otaydi ang banyo pro ura natin third eye nga makita na bombas dalo nga nakapon. So masunod most likely sa imo pinsar nga sinotagi mo, kaya just redor ko naglupok. O, sino na nagtak? Si Untoy pa City, naambos mi. O, he is entertaining ngayon an idea nga i-divert ang sitwasyon, ang senaryo nga, ambos mi, bangad niya kung may nagbalanggit man, mga kabiyanan, manan ni Untoy nga si Gob manan. Why? Ay di critical si Eric Otaydi sa administrasyon ni Gob. Very vocal, openly, nagahambal sa mga transaksyon sa provincial government. O sino karon na kuryente?
Wala naghambal si Eric Otayde nga si Gob nagpilakaw. Nagsugo aura. Bangad nga, ikaw una nag-agtak, nga ambos mirig, to nang umpisata na. Ang pinsar kang iba nga, intirta na rin ang ideya, nga pilutika dya. Ay kung untoy, ambos mi mo. May naghimo aksyon. Garing, ang ginapagawa ng senaryo, bakun ti kontra ni Gob, o kontra ni Eric ang naghimo, kundi si Eric mismo. By saying, nga ambos mi natabo. Karon na naman nga vintage bomb ang natukiban to. Ibasol mo kay Eric Otayde. Ang sitwasyon, te! Ay vintage bomb to naglupok. Di balik ta ka ng istorya. Kagang pamasol. Te! Ano mambal mo, ginambal mo nga ang busmi? Una-una banwa, kung ako sa side ni Mr. Eric Otayde, ay manti, kung may matabo, banwang incident, nagapinsar, ikaw mong, ano ang posibilidad, kausa, kang diyang paglupok. Kaya una-una, guro masulod man sa pinsar mo, may kontra ako, italihan mo ra. Number 1, number 2, left triangle, ura. Profesyon, wala. Agaway lupa, wala. Agaway asawa, wala. Wala. Kag mapabilin ra ang medyo mas mapatihan nga rason. Di wala magakumaan naging lubang niya ng bomba mo. Ay wala man ti personal, kag sarapa, wala man ti personal conviction si Eric nga, taana naglubang. Ang punto ro gyangati, sino ang unahaw nag-agtak? Kaya ang agtak ninyo, tamaan ka defensive. Kato lagi paglupok ka o naghambal si Eric Otayde nga si Gob nagpa-sugo. No? Nagirnuwa ba na opinion ka tao nga just in case manwa o bakang vintage bomb naglupok. Hindi may establisar ang ibang rason. Kung may tao, ginman, banwa nga nagpila. Ano ang motibo? So, dyan rin na-analyze ka iba nga, ang mas mapatihan nga rason. Karon ba, asol mo si Eric Otayde nga, napaso, tanar ka ni biktima, basulon mo pa, naman, to may ginlubang nga punaw. Ikaw gani, naman, mo ron kung sino, himo mo, nakatubag, opla na tabo ang incident, why? Yung pagwa mo lagi kato nga si Eric Otayde, naghimo kang pagpalupok. Ti ambos mi kin pagwa mo. Sino karon na kurente? Tana. Basol mo timo kay Eric Otayde nga anis, tana si Eric Otayde, sa kulingan ng urakmaan. Siyempre, bangad dyan sa redor mo naglupok, kulbaan ka kag matingala ka man ti ura pati mo naghimo mo. Kag ura mati mo kmaan nga may bomba gali diyan mga hapon pa kuna. Manalubong. Bangad ura ka tinalit sa amuran, pasunod sa pinsar mo sino naghimo? Sino nagpila? Ay wara man ako tigin lubong diyan nga. Langgaw nga may bomba. Ura man nagsugid bito ang hapon nga naglubang kami dyan ka Bombay, Eric. Ang nagsunod sa pinsar na ngati, may mga kalitan na sa Facebook na igaring analysis na nagtahuran. You might be wrong, you might be correct sa imo analysis. Wala maging prepuwent nga kampo ni Gob nagpapilak na daw. Pinaturak mo lang itong posibilidad. But just in case, kung may nagpilak man, pwede ang anggulo nga mo dyan patihan.
Oh, si Ontoy Pasiti gani. Right there and then, after of incident, pirala kami notos, nag-post lagi nga si Eric Otayde kung nagpambos ka kulingan ng balay. My goodness. Tapos kanya basulon mo si Eric Otayde. Nag-upload ka, wow! Ay, sos. Kamu mahuya sa ginimo. Hindi ka kumahan mag-analyze sa sitwasyon. Nagkabla dyan ang gin-post mo. Kung sino una nagdipinsa, kakugulingan mo. Ang dipinsa mo, ito tamaan ka dipinsib. Amo to. Ang nagpa-interpretar, nag-entertain yung ideya, nga kamo nagpa-ambos. Kamo nag-entertain, bakit si Eric Otayde? Alas 8:32. Sa atad man nga pagpagalagad sa sabat sa likod kami isyo. Lag-ang ablita. Bawa kayo na may nag-apit din sa balay sa may Malacanang. Buol naman kami rakal uwet. Agin padaranas nila ang gamanas. Nga kahit kang bata na nag-ayad. Tingala pati mo. Tapos, rakka katagabatunan to ang nagbuol kapon ko no kay nabalitaan na to ang Karabaw kang sangka mangungumato gingarong nagaga ginbanyusan kami nakaluwil nagpanaw kag nagharap nga hindi rin na banawa ka pangharap. May dyan nga matestimony nga mayha tanan nga skin problems ura dyan imo timabatyagan nga init. May dyan ipikto nga minutos lang, may dyan nga tinga oras, depende sa sitwasyon nyo. Wire giting napili, dyan manuagad maayad. Pwede tanan-tanan maayad ka miracle oil. In any form, outside, inside of the body, from head to toe. Sa pilas, dasig magkuyaw. Sa kung ano gabanag, dasig magkapos. Sa gapranakit, mabual na. Sakit busong, bual na. In any form. Saan ka dehydrate ka paputan na in 1/2 hour. Hindi ka mabalik-balik siyara. Sakit ulo, trangkaso, antiviral, grabe ba? Daka nabuligan na niya na nag-negative dasig, pag negative das COVID, mga pinalangga ang tagparamati. May testimony kita sa Manila kato. Gahalat lang kamatayan ang ana parente. Mga kabiyanan. Taga Tibiao yun no? Taga Gingay. Nagpa-interview ako nakon sa Bus Radio. Ay magindara nga miracle oil from Antique. Taga Bicol to ang ana nga inablos kang ana bugto. Di amo mo lang to gingamit miracle oil positive sa COVID. Di pagkaaga nagpasikta na. Hindi ganit bangon eh. Nakabangon kag may gana pagkaon. Miracle mo lang to ang gingamit na wala naman tiba. Sa tuod lang in-accept na kung matayan na. Ay hindi na mabaton mo hospital. It's a miracle. Traka nakapanaw. Sapat man o kung tao. No? Traka gabanog slawas da, sis da. Anti-cancer naman ino'y tumor. Grabe ang anti-cancer property na kay may sangkap dyan ra nga 10,000 times higher ang active compounds na kumparar sa sulong nga bulong nga ginagamit ko ng tao may cancer kung i-chemotherapy na ang rang ginatawag ng adrenomycin. Kung mag-chemotherapy kang ni, pati banwa ang mga bagkan cancer cells na napatay. Dapat buhiran. Cancer cells na napatay, kita mo. Mga tumor-tumor gamay, tunaw. Pati ka ni mayuma, tunaw. Naskaschedule na ng operation. Amo laragaring, depende sa kung saan o na ipaidan, pero mapaiyat na. Makanti mo taga-bugasong to. Kontraktan gakto sa bulan mo nga tumar-tumara, mura mangyapon mo, hindi kaya diya. Galing tiyagaan na, ramat madura. Ginpaprepara, doktor, 150,000 pesos.
Bulon ang mayuman na 9 centimeter. Di sige-sige gamit na. Natapos ang 6 ka bulan, tengak tuig. 6 man banwa kang lungnik na miracle oil na inom-inom na dadlaw. Di tunaw nga na mayuma. Di pira bili na. Ura ganit 5,000 bili kang sa tengak tuig na nga. Inom-inom ka miracle oil. Kung kapati ikaw. Hay amo bira kuno ang natawag nga basta bulong kang Ginoo. Ha, you have faith dapat. Depende sa pagpati. Actually, ng herbal nga ran, do antibiotic manuang epekto. Ha? Sa kadasig. Hindi mo na mag-question, bagad, ana na kaginuo, tanay nimo ang mga tanong. Ginkombinar talang, lang instrumento talang mga kabiyanan. And we cannot question that. Because ako, nasa Biblia, ang tanan nga bulong, ang tanan nga tanam, kahoy, gamot, bulong. Makita rin sa palibot na. Sino gimo ka taho? Diyos. Ang mga medical practitioners, di magpati sa herbal. O sa iba eh. Siguro sa iba, hindi nyo pagpatiyan ng herbal, iti. Alternative. Pero kapati, takang yun eh. Ngarako kang tanam nga antiviral, antimicrobial, antiparasites, antifungal, antibacterial, antimicrobial, anti-inflammatory. Rakuran. Tamad lang kita magtuon, mga kabiyanan. Tulog kang ipik kang Roming Antonius Miracle Oil bla. Ha? Ay, ang gagamit na yung rakuon nga balik kanakan ka magpasalamat na ayad tanagin ang aman ginabatyan. Pira katao Diyos klase kag sibang banwa nagparanaw for 7 years nagpanaw ha. Naubos na rin tanan nga klinika kag kwartada maligya propiedad da ka parak panaw ay gid. Is aman banwa depende no. Ha? Jao nga amon manager og sa radyo natin no. Tinak-an balik-balik sa Jose sa doktor. Ate, may bulong ka rin eh. Ang skin asma vlog, butoy-butoy ko ng butkan ka nga bata. Ha? Katubo larang daw suraram, skin asmara. Di, balik sa Jose. Isitahan ka ointment habon. Waay. Balik naman. Dok! Oh. Waay aya daw. Islan tagrulain naman bulong kasi hindi magtalab. Resita, bakal, butika. Balik naman. Dok, way gapon. May kung islan taga branded, mahal-mahal bay. Amura kakatabo, in real medical practice, ilis-ilis, ilis produkto. At the end, nagastuhan ka rin. Ura, manglit produkto nga hiyang. Ay, tingala si Airoto. Boss, si Bimbim niya nagbugal ka Miracle Oil, okay lang. Basi, banyos na mata na sa bakba na sirong na, ay basi, kung galagaw kag matapikan kang COVID, mapatay ang virus, antis magsulod sa mata na si irong na kag sa bakba na. Gali na kung si Bimbim na kanya eh, may matistimony kung hindi lang manager. Agoy, ayad tanang skinasma ni amot ay. Bata ko, wow. Pinalitan ko lang to, ayad tanak Miracle Oil mo na nagastuan takon, sobraran na 15,000 balik-balik ko sa doktor. Kita mo ipiktogen. Sa urat takap sa amit ni man ako epektibo. Na ako matistimony na. Basta tanan nga makita katubo, gabukol, tanan nga skin problem. Hindi madag-an ang epekto kang Roming Antonius Miracle Oil. Bisan na magpinustaan na ita manwa. Ha? Kag this is not negosyo banwa bulig la just taho gani. Ha? Hay kon amo ja karako taho ka buol ka Roming Antonius Miracle Oil kag gusto ko kwartahan ged. Diyos ta. Milyon bro kwarta ko sa kadyang matinion. Ang Diyo, may taga nabas akla nagchat kanakon. Si La Cuesta
May ayam tanang nga marahalan kadara ang lawas. Tay mahal kanugon. Minutos lang ang bala nagmara. Te? Kita nyo? Basta baka na tidugo ang ginalinan kang inyo ginabatyag sa lawas kag baka lang bone related. Iti, kung sa dugo, kinanglan, detoxify mo pa man ang dugo mo, kung unig ka, kung ano. Kaya mo na mga kabiyanan, ang epekto kang Ruming Antonius Miracle Oil, no? Okay. Naka nabuligan na kanya. Maayad ka mo in economical nga pamaagi, mga kabiyanan. Oras at pagpalaga, dalos 8:42. Daya si Mr. President Duterte, naghambal nga hindi kuno tanar interesado magpadalagan. Haiti, ginaguro nga na mag-vice president. Matandim si Sara. Tapos, inambalan naman kuno si Sara Duterte, ang bata na, nga hindi man maglagan. Mano ko dyan? Pinasweldo mo. No? Nga maamoran. Tiyang puwin ko, raan gina-apply ako na ni Duterte, kang tana nag-decide madlagan. Are you serious, Mr. President? By saying, hindi ka maglagan, ma-retire ka na, tapos si Sara hindi mo man paglaganan na hindi mo ka maglagan. Ha? Kung baga makabayanan, daw hindi mo gid mapatihan pas president sa kung maghambal amo dya. Why? Pirar now kabisi si Mr. President. Nagauwak bawi ka nga na, banwagin panghambal. Kisa unpredictable banwa ang mga ginapangambal presidente. Kisa may dyan pa element of diversionary tactic. Why? Tikon kay iba ba si hambal na lang rin yung lagan presidente si Sara kang tanan di naman maglagan vice president basi may something tanan banwa nga gusto iprubahan ay tiko madeclare pati mo kanya banwa magdeclare ti mo karon nga madlagan ka kundi gubuan pati mo ka mga kontramos politika as early as that. Ha? Na, balikan ta dyan karon kaya nga ito pagpanagad. Gay maurog ang Grand Bakiro. Amo dyan manuwang mangina. Sentro kang turismo sa norte nga bayan nga Antiques Pragadlaw. Kung magpa-picture ka mo dyan, background nyo ang bukid Kabadyaas. Grand Bakiro, ginapanami, patlad. May nangagad at nakan nungon nga friend ko sa Facebook. Nanong, kung magbukasan, pirming mangkot, bukasan Grand Bakiro, kukura pa, ginaubaha pa, kinapnami, pagit. Eh, kung pakulasi ko, malagaw kami sa may Grand Bakiro, ati, hindi nga magturan, mabukas kidad, daan na bawal pa man lagaw, kaya kay pandemya pa ta, no? Na, sa barangay Kamansihan, Kulasi Antique, gaymaw si SB member July Di Makutak, SB member Mami Pilar Alosilha, SB member Boy Ala Alarcon. Amo yung mga SB member kang Kulasi nga nagasportagit sa administrasyon ni Mayor Joje Lumugdang. Naga-broadcast kita, mabatian man kita banwa sa Iloilo Newsline sa syudad kang Iloilo, probinsya kang syudad kang Iloilo, pinaagi kay partner Johnny Diaz. Mga kabyanan, gaymaman sa at pagpalagad ang Omni sa Sentro Sur, nagabrigatanan nga hardware items, construction materials, kompleto kag barato agto kamo sa Omni. RL Cycle Parts, kung gusto nyo mga dekalidad nga spare parts sa motor, sa RL Cycle Parts sa Sentro Sur, sa Bulangan, Bladampi, Mga kabyanan,
gaimaw man sa pagpalagad ta ang Julius Paint Trading. Kung pinta baklan yung agto kamo sa Julius Paint Trading. Rigyan kamo agto. Ha? Kag kung magpatimpla kamo kung ano color gusto nyo, ipintas balay nyo, mabual gid ni ko Julius ang color. Sa Piak Kabahin, amuman ang Sign Race Advertising Incorporated, ang Sign Race sa sentro poblasyon. Tanang printing materials, diyan paprint. Ang tunay lang si Tol Binja Pulikar na. Okay, balik ta sa atin nga pangalagad mga kabinan. Balikan tas President Duterte antes na proceed sa lokal. Ang pamangkot seryoso bla si Duterte sa pagpegang sa bata na hindi naging pagpadlagnan. Kaya kung gusto ni Sara. Hay sa kadyanoy ang survey result. In favor kay Sara. Kung kadya eleksyon, ang priority ka mga Pilipino nga botohon, si Sara Duterte. Ang pamangkot karon, paano i-consider kang presidente ang pagkagusto kang mapinoy kay Sara rather than sa nakita na nga manginheol sa personal ni Sara kag karanda nga magpamilya just in case magpresident si Sara. Ay ko ni Duterte ni Tatay Digong, ano mabuol mo dyan? Ha? Prestige? Kung namin ka plano manakaw, mano ka dyan? Ha? Tao lang ka problema sa pamilya mo. Kumaga nagakuon si Duterte na request siya ngati gusto mo malinangap nga buhe? Hindi ka mag-interest politika. Nga kutunukan mo, gina-imply ni Mr. Duterte na babayitan na rin ang Pilipinas.
Pilmico Bimig, Excel Feeds, Upland Feeds, Poultry Products. Na, akto di dyan sa ato ba? Roel Buaya, amo ang tagiya. Si Bubong Robert Espatero dyan sa Lawaan, masunod na Mayor, kag Paul Amido, masunod ni SB member. Bibong Lanhay ka pamati, sila sa tagang pagpalagad. Uswag Lawaan, baw. Amoy tatak sa pagbagogin. Kaya nahon sa tagang pagpalagad, no? Sa sabat sa likod ka mga isyo kag ang mga balita. Kita ay tarumana. Mumanoras kag waragwagan ako dyan sa Rubing Antonio. Nagapasalamat gid sa inyo banwa nga pagpamatimyad gid nga aga probinsya kang Antique. Gusto